Usa ka talagsaon nga klase sa kwago o owl ang nasiplatan sa mga personay sa DNR-12 atol sa monitoring niini sa Mount Apo Natural Park sa Cotabato. Dunay heart-shaped nga naw, samtang dunay kombinasyon nga puti, brown ug black nga balahibo. Kini ang batan-on nga Eastern Grass Owl nga nasiplatan sa mga personay sa DNR-12 atol sa monitoring niini sa Mount Apo Natural Park sa Cotabato sugod ni atong October 9 hangtod October 12. Ang maong klase sa mananap, talagsaon ug panagsara makita sa maong lugar. Nasiplatan kini sa mga residente sa maong lugar human makadungog og dili ordinaryong tingog nini inig gabii. Sumala sa DNR-12, bisan gikonsidera kini sa International Union for Conservation of Nature nga species of least concern, gikinahanglan gyapon nila kining protektahan sanglit nag-atubang kini og hulga sama sa habitat loss o paggawala sa ilang naandang puy-an o habitat. Busa pa dayon ng DNR sa pag-edukar sa komunidad kalabot sa pagprotekta sa susamang hayop aron dili kini musangpot sa paggawala sa ilang species.